Grabe ka siningawang kim-kim guys. Hala. Hi guys, welcome back again sa mong channel. Kami na pud ni uban ni minidyo guys, manguha og bulanghoy ato tutong ubos. Amaray bilin dari kuya ko mabili sa bahay. Di ana mag-amang mura man si Bitilapia. Das kaya girl boats. Nagamang kuya, gi ka naghilakin taon. Kaya gizang tabano gibali, pastilan. Batasan nagbali, madupasngan. Ha? Nagbilaman niya makadaot mo pas mata rin ng kuan, tabano. Ano sa kaya ha? Guys, mato sa may karejo sa bus kay manguha mig bulanghoy kay magdadaan og mas berting ati atos dagat. Kita sa tato bus guys. Dari may padung guys sa to bus. Tagbong pa more. Wow. Okay. Itlog sa? Dari may manguha guys. Ito taas katatay father dear. Wow, di anay kuhas Gabriel guys ya. Kaibot na sa kapuno. Kaibot ra may dari madijot nangadto ming padirdir. Kay among bawno ni ugma inig pangaligo berting ati Monica. Kita-kits naman ta guys. Oh, ginukuha ang daghana dari kipi. Mareho sipa, tabangan, inahan. Nagsunod-sunod po na mas stabilita. Yung may stabilita. Sana all. Ang daghanang bulanghoy guys. Ya. Ang daghanang bulanghoy. Ang daghanang bulanghoy. Para pag daghang unod, ararabad ang gamadza. Oh guys. Si Papa mag-ibot kay di mika. Kuan, gahi kazo. Ina naman ko pag patabang kag kuan. Ibot. Ano ka? Kumbati padir. Kana padir. Kaya kami mong alalay. Ayun. Wow, sana all. Wow. Grabe kunod ga. Na guys. Namo, pasensya na mo guys kay dai saba ag sinso. Kana padir. Jesus na dai. Okay kayo. Ha? Wow, lami. Mado na lamin ni guys na parisan na tadag pangan ni maparis na ni ugma. Yummy, yummy. Unsa? Yummy, yummy. Yummy yummy kuno. Di magsilbi guys ug ako'y mobit ibot kay gahi kadyo. Mabughat kan sa tang limbaroy lahi na ra ba dining angkan kay sa danawa pa agi panganak. Kani mga laki kay di man manganak aw sila di ibutan manggahi. Wow, lami. Wow, naidako sa kabuok guys na. Yara na idako dia. Hindi ka kadaog. Kami skim-kim mo'y tigsugod guys. Kaya si Papa mo'y nag-ibot para tug isa ka puno. Ito ibot pas papag sa ka puno kay puno darhi. Hindi ka kadaog. Dala, i-shot the bull. Shot the bull. Shot the bull. Bull. Wow, sana all. All. Guys, dengagan na mo for tomorrow. Dalo na mo sa dagat. Wow, sana all. Wow, sana all. Mana, dapat dito pa. Sayang. Kumiting. Okay. Ha? Nade magbaklar ako no to. Okay, grabe daga nagkipi. Oh, pastilan, grabe kipi, guys. Ano lagi banay-banon panibajihan ni? Kala ka pastir. Lika to rabay ka boto aso ngagun sa tanang kagwang. Li, pakinay. Guys, magpakpas ako daling bulanghoy kay mga adadain karon. Kay mado naman dungag na ni. Yes, atong bulanghoy. Yan na guys na dalhin sa upakin nga ito kang perploy bigat sana all pangkin naman dyan koan kami na si dyan malamia ka dyan unod hindi pa dyan ka dyan kalutok at mga ka perploy dyan na guys nahuman ako pakpak guys ya kita na mo na hanggang guys kung matakang na maluto na ni padul kas init ga ming dala guys takang ng bulanghoy di wala ko video paghugas ito kay labo ang gripo maglisod ko das ko cellphone pastilan saglaw kana takang naman pod. Hi, good morning bibi ko. Good morning sa nila. Iring na may. Iring ko no iring na.
Nagpainit sila guys na. Tugnaw buti ni mga kuting. Painit pa sila. Tanaw naman ha guys, ug maluto na rin guys. Tanaw naman ha guys, ug maluto na rin atong huwang-huway unsa. Kaya mang dagan tos dagat. See you there guys. Dana guys, hala, luto nagbulanghoy. Yung mga bawon guys, di wow. Hindi mo nagkasuasuman. Dana guys, sana all luto na. Muna yung mga dagat ron guys. Hapitan namin nila ate ron. Sa rin pahungawin karon makabugnaw kaya hinang isud atong sudlanan. Dana guys. Excited na mi guys. Excited na mi. Gari dahil sudlanas bulanghoy yung mga dadagan. Ano naman yun sa iparis na naman. Basta maparisan na naman itong kuan. Kinilaw. Char. So guys, kita-kita raw tatos dagat guys. Kaya mag-andam sa kunwari sa mga pang suuton. Basta nilang bating shot to sila dito. Char. Kita guys, mag-andam sa kunwari sa mga suuton. Kaya karon tataod. Hapitin na may darhin nilas Kuya Mario. Na ate Monica. Kung kita-kita raw tatos dagat guys. Guys, nahukad ang bulanghoy. Dana kong si mission ko. Kay nahungag bang ni dikit man, di man matangtang. Baroy na gajud. Da guys ya. Nangasunog. Hugis. Diyan ni deket. Pastilan ya guys. Ning deket. Perhumot ya guys ya. Ning deket tagang dinangag labian og siga, pastilan lagi ning naghagsugnod ba magsalig na lang man digig panugnod. Gadara guys. Di apa ning dikit dia. Di pa man matangtang, apa ni lugitan kaning gahi man. Narang gahi adjud guys. Pastilan. Pero grabe humuta, no. Humot ka adjo. Gino ko dan sa naman taon ni. Ya guys, gahi. Sa tesak yang kuaen. Wala gahi man. Deket man pa. Deket dia. Di ay saktur di ay. Bisa to sila nabi, ha? Tas ang dugo. Tas ang dugo. Hala gino ko pila may dugo. Tiba sebentar kan ini mau lusartan. Hala grabe. High blood ay ka. Hebat mo kasi uli. Hala gino ko. Mo day tug hapon aron lain na si mong pamati. Gina buntag dyan merong magdag. Hala guys, gino ko taas ang dugong Gabriel, high blood, pastilan. Asa ko si kumpiyansa pa. Yan hanad sa ka magpasingot. Matugay ra guys kay gahapon labad ka jud isang unsa mura kunog ka kuanen ka butunon paminaw ni ja motong gisigan hag bira isang buhok ng bintaha nakaroon na pong buntag mura ra pa sa maagdek motong giing na pagpa-BP sumula ito grabe taas sa isang dugo 150 over pila gab 150 over 75 pag over ni ja lebe ang isang kuan may taas ha Kasi nagusod. lagi mong heartbeat lagi nung uko mo dito kasi kaso isang heartbeat kaya isa man dahil dugo wa naman dahil na normal pastilan ginoo ko sa guys magtiwas ako na rin ang bulanghoy ug kanang kuan panglugit pastilan ni na nga sana ba na nga pagod naman ang kalaki Sa ko kumpiyansa pa kay di ra ba ang kakumpensaan nga nang taas ug ha Bilin rin. ay bili na lang nito lukabuk guys kay madyo na namin ang mga kuot-kuoton nun sa inang panguli pangutasan gikan na tong dagat mag lulangoy-langoy na to magukoy-ukoy ko na dito sa dagat nabuang na kita dito sa dagat guys unsa ini abot na mo birthday te hani ba imong giluto na uy oy hapit na maluto guys kay mang layas na mi ito na miss ko an Di man ta ko magpangsit. ano man Pangsit dan kemudian tak magluto kay sa panggang. dala bintaha na Dana guys, aralami ang pansit ni ate la. Ano mo ma-video itong litson? Guys, dana naglitson nila nang bukbuk na noon ila nang gitadtad. Dana guys dia, hasot na nila litson las kuya dia, grabe nagkaamano ka dara. Happy birthday ah. Yeah. Ito pa sa dari. Adi ko. Kay muro naman lagi buksing ah. Yan sa kang ate. Kulata. Hala, imong gibukbuk di. Hala, rolo udo gibukbuk na kang ate gabi. Pastilan. Hala guys, grabe litson na. So sana all. Biya pwede mo. Sira dia, tirana. Panit. Guys, ang lami aka dug litson no. Uy, nagas man na ilang gipalit gapon tus untaga, grabe nagkaakadyo ag isa kabuk mo timbang upila ka kilo. 4 halos. Dara. Pamahaw ta mo, Queen. 4 kilos, 4 kilos ag isa kabuk manok guys, ha. Grabe guys, ara lami aka pansit ni ate. Ako ilahugay tibi, kisakit man kan imong hams.
Abi. Hindi mo tawag pansit dahil pag mag-birthday with pansit, Queen. Mau gani lami man jud pag nay pansit kay mao man jud natang tradisyon nay pansit. Dares probinsya guys, bahalag way ka ng lulitson-litson basta nay pansit kay sumpay man kunis. Tang kinabuhi, pataas sa kinabuhi ba? Long life. Ano pala may dani, Queen? Lami kadso. Ang kasama ko ng tilaw, eh. Kay. Tiyaw, beya ko tilaw. Tilaw ko na. Guys, ako mo extra darig usinirang ate. Guys kanang kuan wow, orang daghana kadto sa gul. Kanang kuan ay patay. Leti, Ikaw na nina, Queen? ikaw, dari. Karon Tilaw, isa, gani ba? Lami. Katong-batado ka ng asin. Naman ko nagawa mo ko ng asin, tuyo. okay raman. Mata? Mayon. Mayon. Bye. Kara. Mahani ba? Tuyo. Para to, ah. Sa aja. Wala. Wala guys, sa repolyo kana jud may kinalamian sa kanang kuan. Nawali lang sa gulo. Pinadi-nadi aman ni Sige. Maglito na yung birthday with pansit. Wala na yung bugsa-bugsa taratos dagat, manso na laman. Huwag mga panuhot. Guys, no, pang utot sa laman ng mga panuhot. Hi. Hi, Ems. Hi, Ems. MC. Ha? Siyempre. Hurot pa, dyan na pa si Gabriel. Ikaw pa? Buing ka din mo. Ha? Ano eh? Oo. Nagay sa lingaw ko dari kay ato kuno ko padong ug asa ko padong imi. El Nido bo asa nang dapitang kag Palawan. O Palawan dayron. Sana all makaabot og Palawan. Kao ra may sir dari mo lamian guys. Gihatag ni nanay, bo punis na gipalitan ko ingari kay aron kuno ni vlog na kuno kay ikaw pastilan. Ems baka naman basi namoy gusto Ano ba kag El Nido lagi? O, di ba? El Nido, gil para bunga. Ito kag Maldives. Tiyan, grabe ka. Sana all makaadto. Baka naman guys, huwag na mo ipamodel dihang kao, pwede na ito, dudan-tun si Gasa. Lagi. Uy, lamig sa rin. Kadong ni kag Maldives. Bantu kayo na ka, nagsige na sila katawa guys, dari nagtatupuos ko sila nag-bidyong ate, nagsige na sila hiki-hiki katawas nini, ila day kong kuanan. Pagpansit bay. Kaya ako nung purma mo na pa doon. Una sa pansit. Pagbra, pagtampi. Aragwap naman talagang Kaya guys, mag-swimsuit na kuno lang duhas dini og si Amy. Tsaka guys, mga putiun man ni sila. No, unsa may imong sa danlong. Tapos ate mag-swimsuit pag to ah. To ah, hapit na. To, nag-ready na sa ate sa swimsuit. Tapos kay mo ron ko na ni Batman. Naikog. Nagsige man sila katawa sa suot guys. Kaya nagsanggalab di ah. Pero ahara man yung panghubuon ko, inikabot dito. Ano ito to kay init. Wow, grabe sa ate guys. Anong naghanak kajug na, kuha na siya. Flowers from kids. Sana all. Happy birthday, te. Pila na yung edad, te? 18? Di 19. Oh, 19. Wow, 19 years old na sa ate guys. Wow, arang ka-cute kajug ko ang ate dia. Isang happy birthday, Mama Nika. Love, children's. Wow. Pagibating shoot na mo, huy, kay mo ang tunata. Pagbating shoot na mo. Pag ikaw ni, nagbating shoot na ka. Magtupis na sila. Ha? Magtupis na sila. Char. Paabuta. Hala, magtupis ko Ayaw no. siya pa. Kung tupis pa. Ayaw kalimti pa. Huwag kayo tupis ni. Nag-ingat pa ka na kay manghungam tanan to. Guys, moto na mi. Dari mi sakay la ate. Sayang natin pang Maldives. So, wa pa day ka atong Maldives. Tara, Kim. Excited na ka, Kim? Oh, Kim. Excited na ka, Kim? Oh, tapos Kuya Kinkin, arang excited ra. Hala, excited na ka, adjong mga kabataan. Mana sa ate, arang siksihang ate to, ah. Guys, ready na mi. Nini, oh. Ni, nakabating shoot na kani. Ay, nagtibak ra na. Nagtiba. Nagtiba kani. Gana siya. Sila guys. Ingat. Guys, sila sa kasakdanan si Kuya si Gabriel to dadto. Di boy. Sila dadto guys. Si Buboy. Sa kami dari mi kay daskim kimot. Mga may bibi amay. Kada og kay kadamig lotion ka aron kunong di may mga item kay item naman midaan. Mga girls. Si ate nagdi. Ato
tas dagat magkamang-kamang gun bantay bitaw di mo magiging. Lagi na ala. Alam niya ang magidahida magpati ka nang bitaw ka sa init na. Abot na mis dagat guys ya. Charing to anan ditso nag saom agduha ka laki. Kuya gal, usa kay kin. Sila tibugsok kadto guys eh. Wala, rang kadto ka mga ulit og dagat. Nadlagi ko sa baud. Dala guys, ning tibugsok ng mga kalakihan to ah. Kuya Ken, kuya dali day. Maglotion sa dali. Be. Hala grabe ka sang ang kim-kim guys eh. Bangon. Laga sa dalang ka view dari guys ya. Kasuka kuan ag kanang naay dagat. Terus kuya. Ha? Dara ka init, dara ka dali, dara ka dia. Dara ka kay landung, dara dah, landung dari, dara ka. Dai nabi. Dara ka kay landung. Asang tauran og jacket si Kim Kim kay grabing init ta kazo, di nang dapos ang jacket. Balik ni jang jacket guys kay mo ni jang masakto ni jang. Wow, humana kay hunaw be. Second Kim. Parang gazang lipad sa sa dagat Lipay ko. Gijakita na sila guys karong dinay mura mo jatot inja ini humag pangaligo grabing inita. Tapos kuya gain. Na, higa na kagwon. Ali be. Dai. Kuan? Ana lang ikaw langoy-langoy na ha. Ayaw ka to sa be ha. Okay. Man, di ko mao. Di ka kam umulangoy? Ang ato ko dugam aga makan di ka malagot tatong lajo. Guys, kau pudi kari mo kinakasagang kau. Na guys. Ama basa. Dara ka dapit kay landung dia. Dara ka dapit kay landung. Dara ka dapit na. Dara ka ha. Asa mo pala ha, dara mo sa nabaw ha. Sa hangkuan og kao si Inday. Dara mi dari guys dia. Na cottage, tog entrance. Ato dapat ag entrance guys dito. Dara mi dari nga cottage dia. Yes, mga tanin jug bulang huy. Yeah. Saday pansit. What's this? Ay biko. Wow, day biko guys dia. Biko. Ha? Buwan. Hay buwad. Ngita na magbuwad. Tangi. Grabe ka dyan lingawang kim-kim guys. Hala. Dali. Garain ka aja. Hoy, hanin naman enzo naman na kita bangang datog. Tabangan naman enzo datog na. Kita bangang naglam. Gilumsa naman na enzo. Hey, gilumsa. Nasi di boy guys. Ya. Ilia darat taday, kay malumus ka diha. Kem. Guys, naghanay naligo. Ay naligo guys. Ganina grabe jang daghana karon ning gamay na kanang muli nagban. Pati rubber sa ano na. Hala, nansa na. Natuwang na skin. Be, matuwang si Inday be. Matuwang si Inday kin. Na guys, to naghana dato to, naghana nang naligo dato. Dato dapit. Naligo dato dapit guys to. Darig mga butsukoy. Asa bi kay malumos unsa iya? Asa karengan sa ano. Yan na. Sana imong gisuot. Pantay ko lang sang nanay isang isong idiboy na buing na. Oh, pasasaway. Te, pantay ko lang sang nanay isang isong. Oh, ginawag ko. Muli na may guys. Idiboy, basta nabili ng imong kuan. Ta guys, mauli na mi kay hapon na. Naglugway pa miskabong inulis bay. Tapos idiboy na bilin to ah. Guys, sarang ka nice na rin liguan kay nabaura lang mga bata ba. Safety ka ado. Dapat di daghang bangka dia. Guys. Nice ka. So guys, kita-kits sa among sunod nga video guys. Mauli na mi. Bye. See you tomorrow.